Sa ako ka probinsyano, ning syudad na nimpala, nangita og trabaho, basin kin taon og mo asinso. Apan bisag kung saon, igo radyong makakaon. Kaunom sa usa ka adlaw, magsudan lamang og hamon. Dili ko igsapayan, pag BIBI sa uban. Matag adlaw naning kamot, kay lagi kabus lamang. Kayod buntag udto hapon, malipayon lang gihapon. Mupahuway, mupakiyom, magtuplok-tuplok sa cellphone. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Nowadays, ka ilang sign. Kinahanglan mo ginakinang gimik-gimik aron mga customer dool tana. Lab, mura kaila ko sa mga tag-iya diri. Ayo, sa iyaw ni ikaw na narasagay imong kuan. Tara. Oh, mga anak, oy, dinis mo. Kining anak ni kuan ha. Unsa man naabot man ni sa dinis liluan? Ha? Nalagay ka din. Naabot mo din. Ay, inahinumdum na ka sa past tense. Okay. Lab, tana lab. Sige, mag-order sa amin ha. Order mi. Halo, tuslo buwa. Tana lab. Ari ta sa 74 night. Oy, niya man lagi ni atong silingan sa una. Oy. Ay, manak! Oy, kumusta oy? Nasa din mo na ngaon dire? Oy, pagkanindot no. Mobito na niari ko diri akong asawa, akong gitreat diri ba kay nakadungog mo ko aning move park nga ang ilang presyo barato ra. Ikaw na siya, no? Ay, ikaw malimot yung ikaw may silingan ba yata? Ang ako nga ni tinuod, ito nga na ko lab. Shano. Dili na pa ko taas. Probrin Shano. Oo. Bring siya, no? Oo, mana siya ma'am. Oo. Oy, mo maning kita man siya. Dapat ko rin yung Ginoo sa ako. Roxy na siya, no? Roxy murag pan. Oh. Si, oy, mag-order sa ami ha. Sige, padayon mo da sa inyong pagkaon. Takoyaki, sir. Oy, napay Dali sila takoyaki. sukuyaki karon ato na tong sukuyaki. Oh, moro ang ngan lagi na ako nalimot ko kakita mo kung magwapa. Tidak oroy. Kini Unya na. Unya ni? Oh, sige. Ari sa tusang to sa kuan. Tokyoyaki. Takoyaki. Takoyaki kini. Ato tas takoyaki kay kani takoyaki. Ano ba? Mo ni paborito ni Kuha ba, lab? kani. Lami na tos lubuwa ninyo. Oy, hala ta kaila ko ani. Taga konsolasyon. Sa di mo kaila diri lab. Taga konsolasyon ni sila no. Silingan biya sa una. Di ba? Gamay pa ko sa una. Nausap akong naong. Karon dako na ka. Gamay ang gapon ka. Di nalaymot na sila kay murag gibaksina na ba akon makausap ba na baksin. Luta tayo nang gituslok sa kuha. Sige pa, dayon mo kaon niya, mga amiga. Sige. Ari tas takoyaki. O sige, gusto ko Ang sa to gusto takoyaki niyo. lagi ko no, lab. Takoyaki. Oo, kana ba? Pero sa di pa ka mo order, hagkis ako para ganahan ko ba. Anda lang. Sige. Ay, Anda lang. Ay, okay, magkis lagi ko nimo. Oh, unsa man? Pang-order ako nung kay gutom na kay me. Okay, halo-halo. Oh, unsa may imo? Halo. Mura man libot ko. Ay, dugay kita makakaon na di. Huwat lang mo. Tanaw na mo tanan. Among namili mi. Oh, namili Kay para- naman. Mura mag-ining gitan-aw tanan kay mga tao raman. Dili oy, mag-order na mi ari misto kaya. Huwat na mo di anak. Oh. Tokiyaki, takoyaki. Ay, may buntag nimo, ma'am. Unsa man ning di ka na sa Japan no? Takoyaki man. Yes, sir. Oh, dali siya di mo tag-iyak ini si Ma'am Florentina. Ikaw to, ma'am. Kani ako lab. Asa kani? Toko Beats. Nami bestseller, sir. Takubam, whole baby octopus. O singan, Kana. whole baby octopus. Kanindot sa mga kuan na ako ng whole baby octopus. Samay ma. Naapay siomay. Ato lang yang giingon ako alab. Asa man? Unsa to? Takubam, whole baby octopus. Taco Bam. Taco bam. Hold by baby. Octopus.
Dili, Baby Omega. Ang atong writer mo Ang na. ato man ang writer, oy. Oh, sige lab. Nya kanila siomay. Nari shumay. Lami ra ba ni Japanese siomay lab? Ah, sige, Wala man Japanese. tagaimig ka ng 5 ka order ana nya Shumay? Ha? Kalagan good. 5 ka order, 5 man ka buok. Aw 5 ka Oo, buok. oo. Kana lab. Kani. May 6 ka buok ang kaning 4 di ay. Oo. 4 pieces ka na nya. Kasi Katay mo giingon na mo. lapay kuan katong gusto ni kuan nga tuslubuha. Ato na Wala po man diri ang tuslubuan. Ato sa Lab naman spikas. dito lab. Asa mammers. Oo. O sige. Nya okay na naman nya. Inyo ra ihatod sa among table? Ihatod na na. Oh, ihatod sa table. Sige magbuhat mi sa mga order ha. Ato na sa tasalaing lugar lab. Asa man? Unsa naman kanang diri kani atong Mga mga sa mga gwapa, kuan lab, mga tindira maingon mo kag lami. mao lagi ibaw naman kalab. Sige. Unsa may imong gusto diha? Kuan, carbonara. Carbonara. O namoy pasil na raw no. Carbon ra. Pakoy jamo Way laing gisaligan gawat sa akong kagwapo Pakoy jamo Way laing gisaligan gawat sa akong kagwapo Tura ka sa ilang dito ba sa Manggo ba sa Cubana tag 25. Oh. 25? Oh, sa Manggo. Oo, sige nan. Biyahe pa manggod no. Naman dito ang upan pala mo ato sa dito na. So ato tanga to? Oh, katong naay kuan ba tuslubuha. Deliver lang mo niya na ha, katong sa ang mong order. Oh. Ang balot marag mga duhar siguro mukha og balot mga bata Dili na sila mga duhara man kita la duha. Kita ron dong. Ay namdumi ha kun ako makakaon og balot ba. Mawom. Ay kabala ka. Lab ako lang pangalaman. Maulagi. Man, induta diri mao lugar ka sa tanan mo. Oh, mas mayon gina kay dili ta magpick up pwede trabaho dapat maglaag sa balaksa. Maulagi mo? Ikaw pa, nindot kahit pa no. Oh, lindot kayo, lindot ang lahat na kayo. Sige na tagkuhan ng, sige taghula-huna ng politika. Lalo na nga napot ay pamiliti po mga kada Domingo. Oo. Oh, lindot kayo. Kaya sa pa kay namo na may gisulti si Kuan Ash. Gutom Ha? Gigutom man ko eh. Pa, gutom. nakadungog ka gisulti ni Ash. Man nga wala may sapi ang inyong man. Unsaon man na nato pagkaon may sapi. Naulang may kayo mga pagkaon taon na. Baho lang ay. Oh, baho na siya tuwa ron. Hoy, sa ka? Takilid diya, uy. Oh, takilid man ka. Kwarta ba pagawa sa kwarta di kami mo takilid kag si pangaut dira. Aw! Unsa man ay takilid, butangi ka apelido. Sa ka takilid ako, takilid ko. Mura makagikurik kong pa uy, nangilkil. Siya. Pasensya na mo mga anak ha. Pasensya na jud kay mo. Why sapi ang inyong inahan? Unsaon sweldo na ko gahapon. Sakto ra na ko gipamayad sa utang, kuryente, tubig, utang sa tindahan, tanan ako tanan. Unsaon man ang inyong amahan nga kapitan sa barangay? Permi lang buslot ang bulsa. Why nada? Why ayo may pasisyano ay? Kay makapakaon pa sa gawas iyong mga anak katulad ko yung pamilya. Makapakaon pa. Naguna ka mga sinuot mo magbuslot kitang busang papa ma. Yo, busnot oh. Na. Oh, ito bang na oh. Oh, wala kwarta, busnot din na. Wala kwarta. Ano man ay? O adto lang ta sa balay mga on. Kaysa magsigitan. Pangaon na gasto na kay kwarta. Adto lang ta sa balay mga on. Sana. Awa. Tikat. May panag sila si Nika. Isay ni ka, oy. Nika ba anak ni Shano ma? Ngano man di sa ni ka? Nangaon sila, nagpicture-picture, nag-upload sa Facebook. Na nag-selfie oh. Na. Man dito sa ilahang kuan. Murag duol na jud kinis tanan ma. Ay sus, kamo mga anak. Ay lagay mo nga silos yung nana. Kay sila namin lang kwartahan man sila. Bahala sila. Kita pobre man ta. Pa, Utong baya pa. pa. Dili ka may nana pa. Uy, kay ngano pa no kapitan ka. Why sapi? Kapitan ninyo nga man, why sapi? Dili mo tubo ani pa. Unsa? Ha? Why kwarta? Wa ko'y kwarta.
mo sabi! Wa! Unsa wala! Ha? Ha? Wa! Tangon, kapitan, way sabi! Way kwarta! Tara, unsa man na! Wa ba? Kwarta na? Ha? Unsa ba to ni Mane? Lima ni, pek! Ay, marami. Sumunod ni May Waskan. gas na. May gas Oh, na. hikap lang, hikap. Oh, hikap. Simog ka, simog. Oh, simog. Oh, simog ka, kwarta di. Oh. Hoy, usay pagtanaw ni mo namo. Ero napasimuton me. Unsa man kang amahan ka oy? Ay, so daga istorya. Mga Tara. Mga ulo ta. Sige, paabot. Ma, Ako siya, di mo mga on. Bahala mo na. Tara. Paabot na. Tara. Dali na. Asa mo na napinta mo? Dali. Dali. Tara. Dali, guys. Excited. Pwede din yung lugar. Uy, Jajay! Dainara! Kabunggesyos diri, sister. Uy! First time ako nakaanhi. Park kay nindot lamig kay pagkaon dire. Amo ni siya move Sa park? moto sa may balutan katong balot sa nigo, pero ang gisudlan dili nigo. Ang balot ra gyud. Muna siya tiwal niya. Karon, magpili na lang siguro kag kuan. So, ingani na lang. Kaya ako may mas yayamanin diri. So, ay, kalimot ako lang sa mo pili dito sa mga nagkadaian nila mga stalls o ato ba ko dito sa Skates o sa Zuis o sa Ava o sa Pungpungko or sa Mammers Happy Bar. or sa Downtown or sa Zubel. Mamili na ka ako pero lingkod sa mo. Sige. Ya, ikaw na rin bahala dito pili Oh, sa ang mga pagkaon. magnanaw-nanaw sa ko diri ha. Sige. O sige Sige sige. palit ha, lag tanaw palit gyud. Okay ra man kanyo kung sara ang ako ang makuan. Sige. O bisan sa mukaon ra may O kung say naa. Sala kay mga mas pakapinaglucky jay. Kinsa may ganahan maghamog tinadtad nga ugat. Pakoy jamo Way laing gisaligan gawat sa akong kagwapo Pakoy jamo Way laing gisaligan gawat sa akong kagwapo Wala na sa pinalit na nimo. Kada lang pagkaon ay lang Oh, mga. kuha ba siya? Sugat o lang say ko. Kuha man lang siya, mao man lang siya gitawag nato og sisig. Tinadtad nga ugat. Agara magpitik-pitik nga Oh, magambak-ambak kamo ba gilaon sa ninyong sabot? Wala ray. Ako- Ya, pwede na mi mulingkod. Minilingkod naman ko. Di na mananghid pa man mo nga man lingkod naman mo. Nya ari na ko di ko maglangan kay malangan. sige, tiba niya. Malangan ta diri. Sige, Pili na lang pag water siguro ganun pag water. Tubig. Tubig? Duha mami kabog tubig, tubig. Kanang tabang? Tubig. Oh. Tabang? Big baya kay siya braso. Ang spray nga, tubig. Oh, tubig. Kung social gunin nyo nga sa unang panahon. Piso-piso din. Atura matas puso og tabay. Diha ngita ko diri ngita og tabay diri ganahan. Sige, pangauna mo ha, kauna. Oh, picturean pa? Oo, saman. Mo na baya na ron. Picture, oo. Oy, nang halo-halo ninyo. Oy, ang halo-halo. Okay, salamat kayo. Wow, gikan ni sa. Corner. Oy, Kap! Pagandasad mo, oy. Oo. Sige kayo ha. Sige, yayo. May magsugod ka eh. Sige, Kap. Sige. Wa may naibong? Wa mo may bong? Nebong ko diri. Oh. Ngayon, sa gasa ta mo adto na man sila. Mel, ikaw ito baga na, Mel. Di wala ka kagisumpa. Sumpa ba, Oroy? Dili, yun ka to sila. Nainay ka nang yun nga na timingan ba? Timing raguro eh. Oh, kayo usahay mo, kinagitawag na itong mga silingan. Mag-abot ra na sila, nga di naman may bawaan. O, panghaon na mo, sige na. Oh, kini ha. Ako ang sal. Mo ni ilahang mga specialty diri sa Move Park. Mo ni gitawag og Move Park. Kay kung muagi si ang demolition si Raquel, ma-move na po na sila. Oh. Ay okay ra ko anak, kao na anak. Mo ni ano, sige. Oh. Mukaon gyud ani? Yes. Mo ni love. Ang mga anak atiman na isig una-una kaon. Lagi kaon mo lang ga. Tagsa tani. Unsa ni di? Tagsa. Ganahan kay ko ng lugar ha. Kay bugnaw kay daghang mga kahoy. Kwarta sa inyong daddy. Sige mi. Ganahan ko anak mi. Lab, unsa kasulti nimo sa lugar lab? Bugnaw. Bugnaw. Daghang kahoy. Oh, katong dagkong kahoy ba? Di. Oh. Yung mga lamig sa dilang pagkaon lab no? Oo, Double ra jud ba? barato. Dahil man kani sumay nila tag 9. Sa tisa, di nang kumusulti kay masuya sa sila.
Munang ang atong mga kuan basilingan aparian niya diri sa Move Park. Nara man is liluan. Tupad yes guys ano. Muna kanang usay kanang maglaay gani mga manuro niya to diri. Kung laayan tayo nagagabi iba. Naman sila kanta-kanta din Unya pag Friday kay kuan diri love. Ay, Saman. perfect. Saman. Ay paimlas akong tubig. Oh sige lab. Di ba kaya di mo ni move jud siya. Oh, Kaya na amang kao. Move Park Nya man siya. kamuro dadi may kuyog niya. Ang bata dakpon. Kani ba biya karon natin gito og curfew. Musunod ta sa curfew. Nindot di mo diri ilaag og Friday kay Jammers Night. Mukanta ka din ha sa stage. Oh, ikaw nak pag kita nako ni perform ko sa stage no. Wala pa jud di. Moda ko Freddy Aguilar. Di ba lab? Di ba? Pinood ka. Kuyog si ate kay di naman siya bata. Di man kay kani mga inaning bawal man ni mga bata diri sa kuan. Bata pa di ko di. Ilan edad nimo? Di ba 18 pa ka? Ano wa ka mo siya edad? Dili man kay 18 pa man nakibaw mo Wala ko. na ko nimo di wa ka bawas ko edad. Ibaw ko 18 na ka. Mabitaw nang ako gikulbaan ako. Ano man? Singalan yung di mo kuha nimo ay kanang maminyo ka. Sam sa mo kuha lab. Di ba nang ako lab? Di ba na ba ka lab? Nga ang kini atong daga. Kaon ko no dia, wa man kayo sige ra man ka istorya. Ako ba'y mo bayad mo nang magtan-aw ko Mabalik ninyo. ka kay gutom di. Mao di ay mura na kag nag-uol diha. Si kaon mo. Ang atong mga sila sikap ba? Asa ka to sila galing Order ko? pa man sila pagkaon nila. Ah. Pwede ka kadungog drink istorya di. Chaman. Nag-order pa mo sila. Mo lagi ako ba asa to sila naglingkod? Ha? Lab na katilaw ka ni ilang kuan. Unsa man na? Ani ba lami? Kanang kuan usa Takoyaki. takoyaki. Sa Takoyaki barator ni Sa gani. ni di. 65 tako angan sa ilang kuan. Agikan. sa Japan. Oh. Oy, kani akong ginugos no. Teacher na siya ha, online teacher. Japan sa takoyaki. Tako Japanese to. Oh, tanawa bright ka, di ba? Gina siya no. Muna yung mga maestras Japan. Pakoy jamo Way laing saligan gawas sa akong kagwapo Pakoy jamo Way laing saligan gawas sa akong kagwapo Online. Oh, dagang kay nak, kumusta man yung mama nak? Okay ra ka nang busy sa iyang negosyo. Niya at abin ni mo lab katong gikugos ba nak? Ako ba nagkugos ani sa gamay pabunyag. So Kadagan ba di ni ana dili man na kay. Hasta si James di. Di ko. Oh. Di ko dagang ikaw kinugos di daghan na sa kay utang. Mo lagi. Naaan ko ani nga ako'y amahan kay mistisa man. Ito pag di ba pag awam ni sa kibaw gamay pagbunyag pagkugos, yana man ko nga. Yana man pare nga. Mistiso man kakatong wala pa ka nakubig. Kani di Oh. mo ko gusto. Ay imo maning amigo ka. Kaning oh, ni Bob ka na ko nga sa wa pa ko makagitawag na tong kuan. Kato lagi wa pa ka nakaagid COVID. Ay, akong gigamit abi ni mo kunsa dili ko musulti kay masuya mo. Mo ni puti ko Nag bitaw na inyong daddy. nagpabaksin man ko nak glutathione akong gigamit. Tanawa, iputi ko. Oh, ako nang gisugi kung tabo. Murag wala lagi ni epic di pa mo. Paminaw gud lang. Oo. Sama na nga glota imong gigamit. Di. Di. Ah. Wala ko mo gamit ano. Ablik ko na di. Di uya akong gikontsabo ang doktor ko. Dok, kana lang gluta mo i-inject. Dughain lang ng mga kuan kay naraba ko allergic. Oh. Gani unsa na nga Yung glota. utang na gluta di wala may ni epic. Oy. Oy, nay gamay tanawa puti-puti na gamay oh. Pero banang gyapon di. Murag ang imo ra mangipon ako nakitan. Pero balik ta ba? Sila si Kuan ba isya to si Kap ba? Ang ako nahibungan nga kung matud pa ninyo kung asa ko no ta, tuwa. Tungod na kay Magic yan silang. dili. Mo man dingon nga ang mga magsinilingan nay magkita-kita bisag asa. Oh. Mm. Unya dire jud. Gamay raman kay ni. Ba gamay ra ba ning kalibutan. Paminyo mo ganing ubag foreigner sama ring ang inahan ani. Sa ako ka probinsyano ning syudad na nimpala nangita og trabaho basin in town og mo asinso apan bisag kung saon igo radyong makakaon kaunom sa usa ka adlaw magsudan lamang og hamon dili ko iksapayan pag BIB ay sa uban
Matag adlaw naning kamot kay lagi kabus lamang. Kayod buntag udto hapon, malipayon lang gihapon. Mupakuway, mupakiyom, magtuklok-tuklok sa cellphone. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, gugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, gugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangho, wako'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Sa akong kagwapo.